Mga lokal ug langyaw divers gipaubos sa training sa rescue diving. Sagad sa nawadaan og trabaho ng mga divers sa Lapu-Lapu gikatahong walay lisensya. Si Luan Merondina sa report. Pinaagi sa abag sa mga personnel sa Marigondon Rescue Unit, gitudluan kining Canadian recreational diver sa mga basic sa pag-rescue sama sa CPR. Lakip sa napaubos sa training, kining duha ka mga BFP personnel nga buot makakuha og lisensya isip mga dive master. Si Marigondon Councilor Emiterio Bonghanoy ug Lavelia Belchua nga mga scuba diving instructors ang ni-organize og training sa mga divers nga buot mo level up sa ilang lisensya. Gibutyag ni Bonghanoy nga abag na usab nila kini ilabi na ngadto sa mga nawadan og trabaho nga mga divers nunot sa pandemya. Gipasigarbo hinuon nila ni Bonghanoy ug Chua nga ubay-ubay sa ilang mga na-train ang na-hire na usab sa mga dive shops nga namalik pag-operate nunod sa pagluag sa quarantine restrictions. Ang nahitabo sa sitwasyon before, ang ordinaryo nga tao nga ma-hire sa mga dive shops, tudluan sa mga mga employer nga mahimong diver. Kaya karon nakatuon sa sila info, blessing na po nila kay nakatuon po sila sa skills. Pero wala lang sila formal nga training. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.